Unsa ni mo porma, mura man kag minatay sa cemetery nga wa ka bangon. Unsay minatay sa cemetery yung kabangon? Kay ikaw. Si Amaw man oh. Mura tag porma ah. Gikatugan ko na kanimo ang tanan. Nahigugma ako ug nga kanimo lang. Inay, sagupon mo kining gibati ko. Mipahiyom ka lang ug mipahilayo. Kuno galing sa gugma ko, may katahap ka man. Magaling kang kupal ka. Para sa panunduman mo, para ng tanan, ayaw kalimot. Magaling kang kupal Unsa ka. man tagaragoy, Amaw? Kita man kang nagkanta-kanta ko. Nag-practice ko og kanta. Kay maapil ko sige kante dito sa katitong. Bola lang yan. Wa ka kakita na, wa ka kibaw. Ligom kay nang kontra mo nang nag-practice ko og kanta. Unsa ni mo porma, mura man kag minatay sa cemetery nga wa ka bangon. Unsa minatay sa cemetery yung kabangon? Wa ka klaro? Bata ko nimo katina mo nimong bata. Wa ka klaro nga niya. Akong kagwapo. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Wa ka klaro nga niya. Akong kagwapo. Kanta ko nimo. Bea, tina pa kag mata. Pila ni? 5, Iba. 1, 2, 3, 5. Maayo pa man kag mata. Wa gini mo makita oh. Gwapo. Kay ni gwapo, gwapo. Gwapo man ka sa wa pa nauso ang tao. Bugalong gini mo, parte gini mo bugal-bugalo na. Bugal-bugalo ni mo, udi gini mo, wa gini mo makita nga akong kagwapo. Magaling kang kupal Ay mo ka. magmata ta. Ikaw man ay dautan og mata. Piling gwapo kay ka. Bisag imong nang perting bati ah. Tiging tinawa na yung mata. Tinaw kayo, kita gini sa akong, kita gini sa amin ang akong naong. Tisoy gini mamor kay kong naong mamor kayo. Magaling kang kupal ka. Eh, asa man, asa man. Be. Kaklaro ng unggoy. Kamay pa na kong mata, unggoy man ako. Duha ka buok, kaklaro ng unggoy. Oh, unggoy. Magaling Si kang Unggoy, kupal klaro ka. ang ikaw. Matay. No, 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 no.